Hello mga kadi, welcome back sa Den's Kitchen Diaries. Karon kay ting init naman sa dang panahon, maghimo ta og salad. Buko fruit salad or gulaman salad. Yung nanon ra i-dissolve ang gulaman, butangan og 2 tablespoon nga sugar nya, duha ni sila ka flavor, gulaman og strawberry. Same procedure ra yung nanon. I-dissolve nya pabukalan. Na i-prepare na sa nato ang ato ang buko na napangag pa jud ang akong butcher's knife pagbuak sa butong na pagkabugnaw ato nang isliceon. Ang pag-slice na ko ingon anira depende ra gid no sa gusto nato kung sa ang pag-slice or ung sa kadagkoon. Ako ay ingon anira medyo di kay dagko, then i-prepare nato ang pang timpla. Ako ano siya, all-purpose cream, duha ka pouch nya, timplahan og condensed milk, usa og murag 1/4 ning akong gidugang, sobra na siya sa ako na lang gitiwas. Isunod ang cheese para medyo nasay alat gamay. Then na ako'y sobra sa akong cream cheese ni siya nga naasay sagol nga all-purpose cream. Ako ni siyang itimpla sa ako ang salad. Lami man ang cream cheese good. Then ibubo na nato ang atong gihiwa nga gulaman. Then ibutang ang fruit cocktail o kayon. Then isunod na ato ang kaong o kayon na sad. Okay, maayo para masagol jud ang timpla. Unya ibutang na nato ang butong. Mahal kayong butong diri no, tag 30 jud ang usa, so ang daghanon nato ang gulaman na lang. Kay mahal kayo ang butong. Dahil mao na ni balhin na nato sa ato ang plastic container nga atong pabugnawan para sud sa rep. Nya mao na ni atong nahimo ang atong buko fruit gulaman salad na prepare na ni siya para pagpabugnaw. Pwede ni siya pang negosyo, pwede sad pang konsumo, depende ra gid nato no, labi na ron nga init na sad ang panahon. Kung gusto tag bugnaw, gusto ta mo ka og bugnaw, prepare na daan. Nya mo na lang ni diri na taman hangtod sunod higayon diri lang gyapon sa Den's Kitchen Diaries. Daghang salamat.